ta diri sa World of Fun, no? Sponsor na sa Pretzel. Uy, dili sponsor. Uy, Sponsor ni. uy, dili ni What's up po mga bay? Kuyog dito ron ni Kalodyo. Cool vibes. Cool vibes mga friends, no? Di ay kami sa SM Consolacion kay sa toyo na to dire. Manburay na kay mga chicks, alright. Alright, yung din no? Karon kay pamalit din mig henna dire sa SM Consolacion, no? Mga friends. Welcome guys sa among collaboration ni It's General, no? Yo, kanina. So, And Cool Vibes. ay mo kalimot nga palihog na tag-like, comment, and subscribe. Ya i-ring po yung bell po, no? Kay para masunod-sunod among mga videos din, no? Na, ya, say, mga galaw na to ron. Gilawan mo ba? Sorry, darling. Mga darling, eh. Ganun ka na may mag-intro sa imong channel. Kana kay para chill, para mga chicks, para Awan din. So, asam tampalit og hina ko eh. ator, Nakani shampoo. Ta. so, tindahan, no? Na? So, ko yung tataguan, no? Ready na sa SM Super Mall, no? Always be super, always be super. Ano, karoon kay Dakhan sa ito, mga Guys, dara na yung balay na no? Ano nga among gi-showcase among balay day no karon kay nalibot-libot na may diri no sa SM kay wala may mga kwarta palibot-libot na may diri kay wa jud may kwarta kay summer lagi nya pati kayo kay lahi kayo photo kita may bahagi nga di mi mawa sa shit no na di malay sa balay no karon kay sige na tagno, no? Sige lang Sige na tagno. Let's use shadows, you're darling, and shadow na. Bobbing man nga intro dong. Pumping na, pinapaping na, Bobbing. Pinapaping. Nagoy! Karon nga naglibot-libot, nagyapon mi, magyapon mi mapalit hando dron. Murag mahumag itag usa ka oras diri ba? Ha? Oh, bench din no? Bench. Baka naman bench. Sponsor pohon ng lawas. Dayon kay. Asam, sakay ng escalator. Sakay tag escalator di talaw sa SM Superstore, no? Dari? Dire. Aray. SM Superstore. Karami pag sound trip day diri guys, no? Paboritong kanta ni Cool Vibes, no? I'm not Movie. I'm not moving. Ano mauwa mo ka diri? Mananaw to sa ka ng tribal ba? Tribal ah. Pang babae mo guna diha, oh. Ano? Ay, palpak. To aram gud na to. Ta transition in 3 2 1. Sunod, di sponsor na paano, tribal, so ngita himig lang sa nina, dili niya. Fubo na po mga friends and families, no? Anong ngitang tag sa nina di ron? Nga, hina matituyo diri. Di, mangita ta kay pansilsil, mong palit ko karon. Palit karon, no? Na, kanaw, patos. Dili ko na, no things na ko na, no things na ko na, kay Ano man? na may klaro na yung Sana may klaro. Dadag sapatos sa bay, di na maarang ako, tungkol sa kanindot sa sapatos. Sa kanin, garaan. Call vibe, mga friends, mga families, no? No? Kanila to paliton, mga, ano, no? Call vibes, kanila. Lao, Nani kanais. sa nina. Kanais ba? Pili presyo. Makabuslot man ni sa atong bulsa, oy. Pila. Na. Aray, magawas sa akin. What is it? Asa, hina na ta. Hina, ay, dere na. Hana na diri ay. Asa to? Bahala, dili niya mong kan ha, dili niya mong sound drone. Dili sa
Dere ni Bili ni amo. Bili ni amo. Ay may copyright. Ay may copyright. Na bangita dia. Asa man? Lagi na yung shampoo ba? Lagi ning shampoo. Lagi na yung shampoo. Lagi ning shampoo. Dara tanawa diha. Dari? Lagi ning shampoo. By the way, no, dili di mi sponsored ani nga dapita, no. Mangita lamig pampahina din no mga friends and family, no. So katong nahinanglan no kuan. Di Wa mi man dari ninyo. oy. Kuan ninyo. Kada Pa man. wa man. Wala. So yun na to sa lain. Sakay tayo ato tayo gibaw ta. Unsa tay babaw? Pabukid. Pabukid ta si babaw. In transition. So, mag-next clip yun na to kay montage time sa among trip padong Saka. Drop you like a needle, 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 drop you like. Ito sa ano, among travel time na to, markadiyot rin dito. Unsa dito sa to, unsa dito dire ni? Atay mga kalikuan naman ni Dere. Ay, unsa naman ni Dere? Ay, mga tsaring o ikadaling, no? Mga appliances, mga friends and family din, no? Oh? Mga kan. Libuti tanang isin. O ganahan ka. Storya po rin. Diba? Tsaring, darling. Ando mo ano kayo? Anda na tara din mo. Ano na nato sige indo na tong laptop. Kanang mga way uyap. Dali mo Dere kay tara mag-uban pa. Kana maganahan ako. Kay kami wa dyan may mga uyap, mga single kami. Mao tinood na Masarap maging single. Diba? Tinood na mga babae. Chill sa amin di sa may mangita kuya par kay mga uyap, mga jabajay. Gugay. Yee! Dari tsakan na. Pareharan niyo. No, mo dito no. Na wala na siya kasabot. Naranis edit na mo niya mga friends and family, mga Chico Darling diha. Mga cool bands daw, mga vocal Kenya, sinis Gemma. Ana, shout out na sa tanang mga fans aning tahan na ni. Short time mga fans. Shout out dahil ni Kuan dahil ni Kyle Raymond Sargent Ventura, and then ni Tom Jamal Avila, and then Cornelio Palmero, and Lyle Kirby Hurts. Kana, Then, imong mga Hesler Menzo, imong mga pamilya ayaw na kay kana sila. with my mother and father, Kana. and, Tanaw siya ning vlog and ron. dance with my father and mother, alright. Charot. Na kaniyang vlog gani kay ma-upload ni sa mong duha sa mong channel. Tinga mo na pareha mig kuan ng video kay kuan man siya usara mig gamit ani no, di ba? Usara mig gamit ani yung moto nung yun na mo. Why not iusa na ni bilen. Total, we're not professionals yet eh. This is the basic pa man. So, nagpadayon niya to. As of now, no, nagpadayon. Ay, sa kaya ho yan, bakit anak ko? Goy. Okay. Istorya ay dayon ay Ako nagkuhan. ex. At para kung ex, ayaw na lang ko, hindi naman siya managad na. Para mo siya nagtanaw na to. Oh, Nakalipat na. nanay lain dong oy. Sabihin na mo ex diha. Sabi na lang na eh. So mo ditong ex ni Claude. No, si tingan niya, si tingan. Ang nga na to niya kay si Kuan. Sumunod na keep pushing, man. Na kaway bahalag pangitan sa Facebook, maglisod yun mo, wag mo siyam-siyam. So, di balik dito sa taas, no? Nga nabuta sa second floor sa SM Consolacion, Old Haunted Room, wala gyapon ni So, nakakita. manuwa dahil misa. World of Fun. Charot.
top down. Calling up my digits in my Motorola, and I'm speeding like I robbed someone. Falling and I'm a whip. Na dito noon, nagduwa kita ating piso nga makina ni no kani siya ay. Ni siya guys no nga pinakawindot nga duwa sa tanan sa tibuok wolf no kay matami nga mabisingan dito aning duwa kay matagak ka nagbukin. No, hapit na mga friends and families no, nanay matagak dire ani ay. So samtang naghuwat niya ni din, oh, magpunta ditahan ni din. Ato lang i-time lapse mga friends and family. Tagak din no, among gipaning kabutan no, kanin ako kay klipayan ning bataan ni, no. Hoy. Dako kay kalipay mga par, oh. Tagak. Yang gipaning kamutan nga pila na gasto nimo? 50. At least worth it na tagak naman. Oh, biya na no, nipent up na itong Miggo, no? Yeah. So, bawal na ito ipakita, no? Nya, ang nagwan nagdahom, may unsay makuha na mo sa presyo. Unsay makuha ni. Sa may para ni mo, unsay mo makuha? Ay, sorry, dry. Buang. Sige, bahala kay kadaog. Oh, nakuha na gid no atong kuan. By the way, di sponsor ani nga video ni no. Pero man nara to premyo. Hoy, premyo eh. Dili di sponsor ani nga vlog no. Pero happy kami kay nadawatan na mo among premyo. Ano siya? Ano to siya? Kapay trip na to. Ay, sorry, napay trip ka. Yeah. Imurot sa akin ah. Tara! Taran! Thank you! Yeah! Yeah! Diri sa World of Fun, no? Sponsor na sa Pretzel na Uy, to. dili sponsored. Uy, Sponsor ni. Uy, dili ni sponsored. Yan. Dili ni sponsored. Oo, mare itong nadaog ang ganihan price din, no? Mga sa itong itong kaunon ron kay worth it kita mong kwarta ni. Pili katong ang nagasto kay 50 niya. Ang nakontra o sa ka pretzel. Buslot na ako. So mamalit na din may blaki ng shampoo dahil hasta kapalit ng gym. Sa nakapalit. Yeah, rin ni Miss Gawas dito sa XM Consolacion. Kasi mamok ni ka dali ha. Dili lagi. Gi. Damito na tao mga patients ka, patients. Ano sa dili siya mag-dire. Bao nang delikado ni Sir dire. Labi na para niya kay dinig taga dire.
Nagasa ka dong. Basak. Basak. Basang-basak ka. So, naghapit pa may dire ning tindahan na, no? Amon lang kag nakita ba, pero naghapit na may dire. So, samtang kakaon ni sa ice cream, no? Nagtangkay ka dire. Boy, wala yung tao dire. Kaya ni, haha! Kita magsama-sapa dire. Extra! May tao, no? So, ato ni time lapse ka diyon kay mahurot na yun, ha? Pas-pas ito ko ice cream. Kuha, magic. Down for the long run now. Red Corvette and my drop top down. Calling up my digits in my Motorola, and I'm speeding like I robbed someone. Falling and I'm a whip, yeah. Out in Fairfax, going hard in the pit, yeah. I still ball on the pitch, yeah. Something wrong with the picture. Something is wrong with the way, and I don't know why. Why you need to lie? Something is wrong with the way, and I don't know why. How do you get by? Been away way longer than I'm used to. You started hanging with a new crew. Talking to my friends like that's something that I'm used to. I never cash outs, I just wanted him to lose you. Damn, puffing on that bullshit Uncle Sam's. Would've thought that he would understand. And I just never fall out, I just wanna win. I'm in it for the long run, I do this on my fam. Something is wrong with the way, and I don't know why. Why you need to lie?